Duha ang patay samtang 5 ang nadakpan sa duha ka sunod-sunod nga Buybust operation sa kapolisan sa lungsod sa Cordova. Si Luan Mirondina adunay live update. May Yes, Bob, nahimong madugoon ang gilusad nga Buybust operation sa Cordova Police dito sa may Shell Island, Barangay Pilipog, kagahapon sa hapon. Dead on arrival sa tambalanan ang usa ka alias Moses ug ang gitumbok niining sinaligan nga si Labrador Abayan, 32 anyos, pulos molupyo sa Bato, Ermita. Matod sa hepe sa Cordova Police Station, Police Senior Inspector Efren Diaz Jr., nasubay nila ang transaksyon sa illegal nga drogas ni alias Moses sa may Shell Island. Subay kini sa pamahayag sa mga nahauna nilang dinakpan nga mo'y nagtumbok ang Moises nga kuhaanan nila sa supply. Matod sa Cordova Police, lumad nga taga Ermita si alias Moses apan gihimo niyang area of distribution sa illegal nga drogas ang lungsod sa Cordova, lakip na ang Shell Island. Itong si Moses, ang ginawa pala nilang parang drug market, at the same time doon na rin drug din yung isla ng Shell Island. So yung most of our fishermen from Lapu-Lapu City, Liloan and Cordova, ginawa tong resting area yung yung resting area yung Shell Island. Dugang ni Diaz nga misangpot sa shootout ang Buybust operation pasado alas 4 kagahapon sa hapon dihang unang namusil ang sinaligan ni Moises nga si Abayan. Itong si Librando, ito ang unang nagpaputok. Then apan nung nagpaputok yung natin, nag-retaliate yung tropa natin kaya nagkaroon ng army encounter. Na-recover sa kapulisan kining mga pinakyete sa gituhuang shabu nga gibana-banang mo kantidad sa kapin 48,000 pesos, usa ka caliber 38 revolver nga may tulo ka mga bala o usa ka Magnum 22 revolver nga puno usab sa mga bala. Samtang nasikop sa kapulisan ang igsuon sa usa sa mga nakalas nga si Andrew Flores ug ang magsuong mananagat nga sila si Matthew ug Johnny Monsalud. Surrender nga nagod, isa man kamot, natayong tira. So dili tinuod nga naisupol mo? Oy, yar man sir. Oy, meron man jud. Kuha na, anak kami na kamu-samo. Hindi na sila. Drugas. Sa susamang adlaw usab, nasikop sila si Carlito Baguio, 50 anyos, ug Anjumar de Lima, 26 anyos, sa usa ka Buybust operation pasado alas 2 sa hapon. Nakuhaan ang duha ka mga suspitsado ug mobalor sa kapin 57,000 pesos nga mga pinakyete sa gituhuang shabu. Bob, sa pagkakutlo ning balita, wala pa nato makuha og habig ang mga kabanay sa duha ka mga nakala sa panatong nasayran nga ang ilang mga patayng lawas kasamtangan nakarong gipahimutang sa usa ka punerarya sa Dakbayan sa Cebu. Ug so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob. thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.